kay Bisaya kong dako. Nangita ko og pinakamahal ninyo nga mga bag dire, kanang branded. Naa ba kay ika-recommend sa ako, miss? Kanang mahal ha? Kanang pinakamahal sa inyong baligya diri nga mga bag og branded. Oh no. Yes, of course, ma'am. Naami diri pinakamahal namo nga bag, ma'am, nga sure, pretty sure, bagay na bagay sa imuha, ma'am. So, mao ni siya. So, look, ma'am, it's so nice. Bagay na bagay ni siya sa imuha, ma'am. Only for 650. Pero kung mangayo ka og discount, 649.99 lang siya, ma'am. So, kuhaan na ni siya, ma'am. Kay bagay ni siya sa imuha. Huh? Pag sure ko diha, miss, mao ni ang imong ipanghambog sa ako nga gipangita nako nga bag. Worth of only 650. Wa ka kuyapi nga kani man gani ang ako ang bag pagpalit nako ani 3,999.99 pesos. Oh, no. Unya kani ang imong gipanghinambog. Hay, sorry. Kani ang imong gipanghanbog. Sus, unsaon na lang kung kani akong paliton. Unya magdulap og bingo unya didto. Kadyawan ko sa ako ang mga friend nga ang akong bag is super cheap. Nga ang asamutan ako ang bag original ni branded kasi makakailaw branded miss ha. Tuga-tuga kag trabaho dire unya. Wa ka kailag branded kani lang imong i-offer sa ko ah. Basin og naa pa mo'y gitago din ha. Nga wala nimo gipakita kani lang imong gipakita sa ko nga 650 ra. Naunsa ko din taon ka miss. Giunsa ko ning pagtudlo sa imong manager nga ginana man nimo pag-approach sa imong customer nga tagaan lang nimo dili mao iyang gipakita. Abi nimo miss, you're fired. Kay wala nimo gipangita ang akong gustong gipangita nga original ug branded ug pinakamahal nga bag. Where's your manager? I want to talk to your manager. Manager. Huh? Ay, yes, ma'am. Unsa may akong ikaalagad sa imuha, ma'am, nga murag suko lagi kaayo ka, ma'am. Ay, unsa day problema di ay, ma'am, kay atong sulbaron. Ang ako manggong problema, ma'am, kay kani ang inyong sales assistant. Nangita ko og pinakamahal ninyo nga mga bag og branded. Unya kini ang gihatag sa kuha. Nga moray pinaka mahal sa inyo ha, 650. Nga gana kailangan ako gamiton karon kay magdula ko dito og bingo. Unya masawayan ko ani sa kong mga Mars nga nagamit ko anig pinakabratuhon nga bag. Oh my God. Isugo nga papangitaon kay basin og naara ninyo nakatago. Libad. Kay maura gid ako ni ang inyong mga pinakamahal nga mga bag nga sus. Mura ra man ni ukay in town. Ay 650 wala ni katunga sa akong original nga bag. Ma'am, ayaw in town ko ipaid, ma'am. Oy kay do pa gani ka oras akong duty karon, ma'am. First day pagid na ako nya imo na kong ipaid. Kabalo ba yagid ka, ma'am, ay nga. Kuan, ma'am, tulo ka buk akong anak nga akong gigatas unya imo din kong ipaid. Ako namang kung gibuhat tanan kay madam, ma'am ya. Mora mong gid nato ang gong bag, ma'am nga. 650 mahal namang gud na para sa kuha kay di ko ka-afford unya. Kay ma'am kay brato ra man day na kay sa iyaha mo, madam. Ayaw lang ko ipaid, madam. Oy, maluoy in town ka, madam. Nga tulubi pud kabuk akong anak, madam, ay nga akong gigatas unya. First day pagig na ko karon, madam. Unya kuan pag yun, 2 hours pa na akong duty karon, imo na din kong ipapaid, madam. Sige na, ma'am, ha? Ayaw lang ko ipapaid, madam. Hala ka, madam. Pasensya, nagid kaayo ka sa ako ang sales assistant, madam, ha? Kay bag-o pa manggod na siya nga trainee, madam. Nya usapod, sakto gid ang iyang giingon nga 2 hours pa lang gid iyahang duty. Kung unsa may problema, madam, nga namali og approach ang ako ang sales assistant, pasensya na gid kaayo, madam, ha? Kay sa tinuod lang yun, dam, kani among mga baligya diri, pangmasa ra gid ni siya, madam. Pangmasa og murang-mura. Unya ang kana imuhang gipangita nga original nga bag, unya mahalon,
Naana dito unahan, madam. Oh my God. Ang pangalan, ma'am, sa ilang boutiques, expensive boutiques. So, naana dito sa unahan, ma'am. Unahan, ani amo ang boutiques. So, namali lang gid ka og sulod sa among boutique, ma'am. Namali ka og sulod kay ang imong gipangita, wala man diri. Kaya ang pangalan sa among boutique is pangmasa, murang-mura. Ang imong gipangita, tuwa dito sa unahan, ma'am. Expensive boutique ang pangalan. Pangitaaga nimo dito, ma'am. Makakita ra ka, pwede ra pug ka mangutana sa guard, ma'am, kung asa ang butik nga pinakamahal ilang baligya, ma'am. So, pasensya gid kaayo, ma'am, ha. Dili lang nako ni ipard akong sales assistant, ma'am, kay wala na po kuya sales assistant, ma'am. Kuan baya karon lisod kayo mangita karon, ma'am, oy, mang hired og sales assistant kay sila'y magbuot sa sweldo.